Asa na ko nakutang akong pitaka? Mami, sige na Mami B, palitin akong gatas Mami B. Mami, saan na yung maging pangita, palitin ko gatas pa. Sa mukha ni Mong Maria, oy, asa mo na yung gatas? Nahurot na? Ano? Ha? Nahurot na itong grocery na to sa Digos, 5 to ka dosina. Giunsa man day nimo? Ikilaw na ako ang uban. Mao na, tanawar ko ng lawas nimo, gibitok na ka. Sige na, God, mi, palitin ako gatas ni Ma. Kadyot lang ha, kay pangitaos lang akong pitaka. Ang din mo gibutang di ay. Ay, dararaman di ayo. Mami B, doon ka Wala mo. lang ako'y kwarta, Maria. Nilaragan mong gay kay na Mami, ang binabi. Isa lang. Balik na yun ha, bantay magdugay na pug ka. Balik na lagi ko dayon, Mami. Gihatag ni Mami sa ko nga papalit ko gatas. Palit ko ni gatas sila ni Brian, dilit na ko ni timplahon. Ako na po ni kilawon. Uy, asa man po adto si senyorita? Ako na lang di ay pabuton si senyorita diri. Kaya ako sa kamugan ani akong pusil-pusil. Si Lucio rin ako tayo nag-Christy. Nga naman na Serena. Nagyaw-yaw man. Isapot siguro. Malingkod sa di ay ko diri sa kahoy. Napay kinan-an ni Maria, uwa, yun niya gihipos. Nagsalig na lang yun ni siyang katabang ba? Ako din gisapot si Rina. Kay wala din ang duty yung mga trabahante. Samot yun ni sa kuton ron. Kaya ako sumugod yung anak. Dami ano tagatak Mary. Uy, magdali ta og uli Mary kay mangayo na punta kay Mami. Hala. Isa man ang naglingkod-lingkod dapit sa may kahoy Mary oh. Unya. Si Tisoy man di ay na. Kisapot yun si Rina pag-ayo ba? Uy, si senyorita man na oh. Dili ko magpahalata, bi. Na. Unsa din ang gigunita ni Tisoy? Uy, pusil-pusil. Magalit ko di ay kay makidula ko sa iya ha. Na. Padulong na si senyorita oh. Hi, Tisoy! Hi, senyorita! Gwapo kaya akong dulaan no? Hala, matingog lagi na. Asa ka na malit-ana? Sa Digos, nang laagon mi ni Kuya sa mall, o nang gipalitan ko niya ni. Ay, mao. Kami po ni Mami nang laag po ni sa mall. Mahal kayo ni Do, dili ka kapalit ani. Ipagabot-buot. Unsay dili kapalit kadaghang kwarta sa akong Mami. Una day si Maria, isa ka na yung istorya sa gawas. Ako nang lilion sa akong sliding window, be. Agoy, bantog di ay nasaba kay naali si Tisoy. Nga, musamot jud ang kalabad sa kong ulo ani ron. Perti gani si Lucio og panabi pa jud ko sa bata. Astik ra to ni Lucio. Kadaghan na mo og kwarta. Pila man na imong pusil-pusil, be? Ni akong pusil-pusil, 1,099 ni. Agoy, kamahal man ang pusil-pusil ni Tisoy. Ang kuyaw ani ron kung mapapalit si Maria. 1,099 raman day na ana raman na o ana. Ako day engnon si Mami magpapalit day ko anak karon. Papalit. Na, magpapalit daw. Wala naman taon ko'y kwarta. Hurot naman tong halis akong kupras. Imong Mami, dili nakapalit ani. Padlungon jud kay ni si Tisoy ba, gisungod jud niya taman si Maria. Unsa pod ni akong anak ug unsa iya makita, di pod palupig. Magpapalit pod. Akong gawson be. Tawa lang ron. Mami! Tisoy, palihog lang uli sabi kay busy kay mi dire. Busy, nagdula raman ko diri Rina. Mami, gwapo gud kaayo ang pusil-pusil ni Tisoy, Mami. Mutingog. Minawa Rina. Na, tanawa Mami na. Paita ni bata. Uy, biskin unsa ra may mahuna-hunaan? Mi, paliti ko ay nana, Mi. Unya. Maria, wala pa man ko'y kwarta karon kay gipamayad ako sa kong utang sa akong arawan. Mag-renew day ka, Mami. Ana, Mami, oh. Palitan ko ni mo, Ana. Rina, naibog si senyorita sa akong dulaan. Balita siya ani. Mami, palitan ko, Ana. Pusil-pusil paras ka, Tisoy ba? Tisoy, uli ra gud sa inyo. Kinawal Maria, ni. di pa ta kapalit anak kay silang ka to pagdabaw so si mana pa to makauli. Mami, oy. Si Mario day, Mi. Hilaki senyorita para palitan ka. Dili pa lagi Maria kay napapagbadas ka Mario silang ka pa kung giuna. Tinawal, Mi. Parang tarang bitaw namin. Dili palitan. Sige na, Mami. Ikaw ra gud Tisoy, uli ra gud sa inyo. Dili.
kalitan. Dili kalitan. Dili kalitan. Ano yan ang lang, Maria! Sunod na lang ba? Sunod na lang! Pindot diha! Maria! Wala, niligid si senyorita. Patay, muli na ko, be.